Dili gihapon mawala sa panahon ni Shube, lula sa batang nalumo sa irrigation canal sa barangay San Jose Milabay nga semana. Giangkon ini nga baguhay lang na bati niini nga anaalang sa palibot ang iyang apo. Sa adlaw nga mitaliwan ang iyang apo, wala kini kalibutan nga nahulog na diay sa gihimo nilang gamay nga tulay. Og hangtod karon, dili pa niini madawat ang nahitabo. Nagparamdam kasi sa puwa, sir. Unsay mga timay nga pagparamdam? Mamugnaw akong dire, sir, kanang mahigda-igda ko. Murag nagpaminan ako, naglambing-lambing nang yapon siya. Tapos ang iyang baho sa paghaya niya, naagya po, nagpabilin. Kalabot ni ini mipaabot og pahisubo ang brigada ngadto sa pamilyang Ronquillo. Mihatag usab og gamang hinabang ang brigada ngadto kanila samtang hinay-hinay nga nagarecover sa ilang kasubanan. Salamat kay sa brigada team nga gihatdan mig bugas dire. Bisan sulod sa akong kasubo, puti na akong kalipay kay nami bugas. Kini si Brigada Danny Cassie in the heart of changing lives. Brigada News.